Napala imong paliwat sa tinuod lang ug ang imong kaliwat mudawat lang nimo dugay ra ka na akong gihatod sa inyo ha. Gani kay imong mga kaliwat klaro ni ako iprangka nimo. Imong kaliwat dili mo dawat sa imo. Pasalamat ka sa amo kay kami ning kuan nimo hingaglap sa imo ha. Lakaw na po sa tester guys ang adto ko no padong. Ang sao na ni na duty man ko di ko kasunod niya asa ra siya padong. To sawang? Ana. Anak ko no sawang, niya usawa man ako ani duty man ko. Dali ara ba kay nakalakaw ay? Ha? Walimpas-pasa gyud ang kalakaw, ngadto no sawang na. Awa natay kuara na. Anak ko no sawang guys, basta kay ako giayon ako siya katiman, da sana na niya kay lakaw ang magbiyaan ako dire akong pisto. Ako po'y madaot na ni gwardiya ko nini ko sa kabangko niya. Biyaan ako dire guys. Siya lakaw siya da. Iya nang kagustuhon. Basta giayon ako siya pagatiman lison no po kay og sige ra tagsunod guys. Anak ko no dito sa layo na kuno padong. Da og tanaw na ko nako niya nag-off duty na ako sa kong trabaho gasa siya padong. Basta og muli to siya gasa tiya padong da. Ginoo na lay masayod na to niya guys. Kung muli siya da mayo. Kung di po siya mabalik dawa na po'y mahimo ana. Morning sir. Oh. Kaya di mo ko kabiya dire kay duty man ko. Nga si mama po to as merkado. So ana ko'y mahimo ana guys. At least nakaibaw mo sa sitwasyon sa giansa na ako siya pag yun sana ako siya pag kuan ati mandre guys. Yung sound lakaw man gud. Di man po nato pwede igaid gud. No? So, sana na niya. At least ang iyang mga kaliwat na nakakita sa kuha, yun sana ko pag-alaga si Ate Esther. Gani napay tambal siya, napay injection ito sa balay. Karon kay lakaw man siya. Ay nakasulti nga tuwa ko nung padong nagsawang. At to na to padong siguro. Da, bumalik to siya da mayo, pero di siya balik da mayo gyapon tanan. Sana na niya kay hing lakaw man siya, at least wa siya kuha na. Ano to guys, at least kay bawo mo unsay dagan dire sa ako ang pagkuha ni Ate Esther no? Lakaw siya, di man ko kabiya gyud dire, usbo na ako di ko kabiya dire sa kong trabaho. No highway. To sa highway? Apasa ka dito dong. Plitihan ta lang ka pasakya. Ana ko nog highway. No highway. Ay ako gisugong putput padong na kunog highway. Hasol ba kay po daning aning trabaho guys eh? Asol, sulan ko ani niya. Siguro di siya gusto nga maulian. Kay boto no naon, sakto siya sa kaon dire inatiman. Na ano hilakaw gyud. 1 hour later. Ngano maglakaw man ka eh? Unsa ba imo nga kuan nga abot na magkaglayo? Unsa man dai imong gusto dire? Ha? Ganong lakaw man ka? Kasakto man ka diri, pinakaon ka, inatiman ka, mulakaw pa ka. Ako te murag mapulan man ko na imong style te oy. Mapulan ko. Anang imong style, mapulan ko nang imong style. Nga mayo na kang katiman diri. Nanatinan, igiatiman ka, wa ka na ko basagdi. Ngayon na mulakaw ka, di na maayo imo oy. Napala imong paliwat sa tinuod lang ug ang imong kaliwat mudawat lang nimo dugay ra ka na akong gihatod sa inyo ha. Gani kay imong mga kaliwat klaro ni ako iprangka nimo. Imong kaliwat dili mo dawat sa imo. Pasalamat ka sa amo kay kami ning kuan nimo hingaglap sa imo ha. Munay klarong pagkasulti. Imong mga kaliwat dili mo dawat sa imo kay mauwaw siguro sila sa imo ha. May ni kay maabot ni simong mga kaliwat mas mayo ni makabot ni mas imong kaliwat. Ako di ni mayo imo ha oy. Ni mayo, di yun ni mayo imong gihimot eh. Naunta, sakto man ka. Inatiman ka na ako diri. Patambalan ta ka, niya mulakaw, may buot naman ka.